Fernando Estera Silgas Jr., good evening, Pastor. Naalang unta ko gusto ipangutana about sa abortion. Unsay stand sa Adventist ani? Nag-promote ba sila ani? If yes, nga numan. Salamat. Igsoon, dakang klase nga ginahuna sa gitawag nato og abortion. Pero kung mangutana gani ka o gitawag nato og abortion, nga gitawag nato og gender selection, wala mag-practice ana ang SDA nga i-abort ang naasulod sa lawas sa babae just for the sake of gender selection. For example, pag ingon sa amahan nga ato na lang kwaon kay nga atong gusto lalaki nya babae man ang nigawas, no? So dili may boy no aso tas mugtuon ka natay caller. Sir, about ni ganiya sa imong giingon nga about sa abortion. Okay, go. Pastor, diri sa akong nabasa sa kuan sa Lumalinda nga hospital dito sa Gawas. Gitugutan nila ang abortion. Unsa may stand na sa mga SDA ni Pastor? Gitugutan ba o kanang naitawagan ni nga gitugutan kay kinahanglan nga kwaon o itugutan nga wala gid sa kuan nang supak sa balaod sa Dios. Okay, daghang salamat no. Ana, kung nakay gibasa ng article igsoon, gusto ko makahibaluan ng article by context no, kay dili man gud nato pwede nga pag-ingon nga lumalinda ato din diretso gamiton without considering the context. Kay sa context di nato masabtan kay ang word magud nga abortion, for example, gender selection, ato nang ipaabort ang bata kay babae man na gusto ko og lalaki. So ana, nasa iban nga ato nang ipaabort kay di sa tag gusto mga anak kay napatay mga priority kana mga sala gina atubangan sa Ginoo igsoon. Pero nasa gitawag nato abortion igsoon nga therapeutic nga approach igsoon. Say for example, namiligro ang kinabuhi sa inahan, no? Kay number one, naasay sakit sa kasing-kasing. Okay? O kung manganak siya, madakog posibilidad nga mo na iyang kamatyan. O niya ang bata sa ilalom, dipiktaw so man sad nga kung mataw ng bata, gulay sad, meaning to say vegetable, walay buot. Kaya nga naman, na ay problema sa iyang panglawas kay while nga giburo siya, nagsakit ang inahan, unya daghan tambal giinom aron usab maulian si iyang balatyan, labi ng mga viral nga mga sakit, napiktuhan ang bata. Og tungod ana igsoon, pagtan-aw sa doktor nga ang bata inigawas, gulay na siya, vegetable meaning di mapuslan, walay buot. Unya kung ianak na sa inahan, mamatay ang inahan kay nay problema sa kasing-kasing, so gitawag na siya i-abort. Ugwa ta kabalo nga kana nga imong gibasa sa Lumalinda basig kana mao nga context. Okay? Kay nga naman dili man na maingon ta nga tanang punto igsoon sala kay wa man tay nabasa sa balaang kasulatan. Ang atong nabasa dinhi sa balaang kasulatan igsoon nga gitawag tag example ilabin aning mura og na abort ang Leviticus 21 bersikulo 22. Atong tanaw ng Leviticus 21 bersikulo 22. Aron atong aninaw si for example namatay na apektuhan magid ang bata diri nga nahulog na nga gitawag natog abortion. Dinhi sa gitawag nato og Exodus 21:22 dili Leviticus say tungod sa mga daghang bersikulo nga nanggawas diri igsoon malimtan nato ang mga uban nga punto. Kung may mga tao, una Exodus 21:22, kung may mga tao nga manag-away o makasamad sa usa ka babae nga nagamagnos sa pagkaagi nga kini siya nakuhaan na abort, okay? O walay nakadaot nga nahitabo og nakasamad pagamultahan ingon sa igpapahamtang kaniya sa bana sa babae. So na mga abortion sama niini nga nagakahitabo. Now ingana igsuon di maginato mahukman nga nakasala ang doktor, nakasala ang inahan. Nga naman to save life. Unya lives nakita nato nga ang bata inigawas gulay kay nadaot sa tambal kay ang inahan nagsakit. Unya ang inahan ay problema sa kasing-kasing nga kung mga anak mao na ikamatay. So gagamiton sa doktor ang iyang kaugalingon nga gitawag og pangunahuna og dili ta kahukom niya na di ta mingon nakasala ang doktor, di ta mingon nga nakasala ang desisyon sa inahan kay ang doktor di man sa namuhimo kung walay consent sa bana, walay consent sa asawa. Unsa man ni bana, unsa may gusto ani mahitaboan ni bana, mamatay magmi ang asawa kay na may problema sa kasing-kasing kung ianak ni. Unya kung ianak sa ning bata wala man ni gulay man ni, wala
wala ni siya huna-huna, di ni kakuha og desisyon, ana. So, ang ba na nga pangga sa inahan, unya ang bata, di naman sa di mo na mapuslan, ihatag na lang sa kamot sa Ginoo. So, ang ba na nga, Dok, buhia ang akong asawa. So, mo na nga, dinis ato sa pangutana Pastor Igsoon, dili tanan nga mga quotation atong pangtuhuan. Mabitaw nga daghang kay pangutana diri kutlo og mga quotation, di kita diretso mutuo na naman na may gitawag natog investigation. Muhatag pa man gyud gitawag natog search, isorbi nato ang mao nga book kung unsay gisulti niya na, i-examine nato ang context unsay baabot pasabot na, i-analyze pa gyud nato ang mga punto ni ana sa context, unya pagahuman na i-realize pa gyud nato, i-comprehend pa gyud nato, i-harmonize pa gyud nato, ingana ang gitawag natog hermeneutics Igsoon. Gawas ko na kay follow up, go Igsoon. Nananantay Okay 4 na. minutos. Okay na, Pastor. Okay na. Kaya Kasabot daghang ako, Pastor. salamat sa imo nga pagpanawag, no?